Boss, dara boss o, 30 mil na boss. Ay, salamat, 5 buligid badi. Dara o si Babaw. Iskan po na to gamay grasya si Siyo badi, kaya tumuri ang mata badi, di ka kita ka ni si tatay, taga na to 50, palit lang na, huwag isa ka kaltix nga to ba taya. Hapit na sabay, taguan din na to ng subra diri badi. Taguan na to na badi, ibili na to ng iskalibo, pag abot sa sawa, dara o, nakasapi, pag-uguan 5, imuha ng iskalibo, sabay hapak sa lubog. Pidot ng Tagum City, ha, tagtara na sa natunig 3B pidot, ha, kay mangwarta ta karon pidot, kay ang mga bata ipangkalintura naman pidot oy, ipangkalintura kay hinay og resistensya, nahanglan og vitamin C sama sa 3B. Oh yeah. So karon badi, suyupan na sa tong 3B badi, sindihan na sa nato, anapod, tulo na pong aso, kana nilagapak na pod, jupit dagpin na piti na sad. Alab ng puso, to ana gitulo na pod, gislumuhan. Wow. Kalami, irting lamia, Oliver Nonon ha, lagapak na pod, ikaw na pod gaw, birahin na pod na gaw, ate was. Oh my God! Wow! San yung video ba di? Kaya shout out sa tumoy, 20 ka tao, kanagaw, bigi na po nagaw, kalami, feel the moment of the nature with love. Oh yeah, so karon ba di, away sulod atong rip ba di, paghikaps kong bata ba di, pertig yung inita ba di, lain gid yung paminaw ba di, niya maluya man po ko, o magluya po sila. So karon ba di, mangwarta na buta ba di, bumblebee na po datong gamiton ba di, bumblebee, biyahing pogi na po, to nasad ang dila sa mananap, kanang dila ba di, nangita, ginagsingle mom ba di, kay intaon nyo ni mga dalaga, kay basi di mo kakaya sa romansa ning mananapa ba di. So karon ba di, nanata di sa Asunsyon ba di, unsa man nila gitanaw ba di. Practicean gina nila kada buntag no. Yung kanta-kantahan lang sa dapat. Alas City hanto alas 9 kanta lang. Libre, aircon man eh. Wala yung trans, siat lang. Wala. Walang dako pero aircon. Yawa no? Aircon di ay ha, karon mo mga tawhana be, unta di mo makitaan sa iyong mga asawa ning video ba di, kay kambras gid yung abuton. Boss Herman Cantuba, so diri dapita ba di, nagsugod ng hantak ba di, ni antog si Wamos Cruz ba di, Wamos Cruz ng Asunsyon ba di, nagpahari mi ba di, nagpahari. Siyempre kay igsuon man nato ng vlogger ba di, piti to anasad, lagutok na pod. So diri dapita ba di, ni antog pud akong partner ba di, ni antog pud siya. Gahi pud ning ulo ni mataging na nakug ayo sa gantog, kay mga gagmay gutin, di pa lagi maharian karon. Gahig ulo. Gahig ulo jud kan tawana ka. Imbis nakatigom naming busay Herman na pildi na hurot na hinuon ni ate ratsada chubi. Aning sultadaha ba di, wala na ko na video ni siyahod mi sa kung amo dirig 20 ba di, pildi mi ba di. Pildi mi ba di. So gipapila na ko akong gitanhan ba di, o 8,000, imuha 5,000 size, imuha 1,000 size, imuha 4,000. Oh yeah. So diri ba di, agbabitaw ko sa amo ba di. Tuhan nasad! Piti nasad! Wala. Buto ng panubigon. Ertike ang sugal sa galon ba de. Ti nasad, buto ng panubigon ba de. So kanin sultadaha ba din, sahod bis kung amo ani ba de, 33. 33 ha? Lagi. Bago 33, simple lang. 33. Salamat, daog ang dihado ba di, piti na sad, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30,000, yan ay naabay po nga 3,000, ay iskalibo, mga 2,000, siguro kay ba di, nahaog din ta ba di boss, dara boss o, di man siya magpaigo og video ba di, 30,000 na boss, ay salamat, 5 buligid ba di, 5 bulig sok-sok din na sa bulsa ba di, sabay pasi, na yun ta ba di, siyo, imuha ni siyo. Dara o, di mo makitaan dara o. Disito ka. Dara, asa dara o si Babaw. Dara. Iskan po na to gamay grasya si Siyo badi, kaya tumuri ang mata badi, di ka kita ka ni si tatay, taga na to 50, palit lang na, huwag isa ka kaltix nga to ba taya. Hapit na yun tao, butika badi, palit ang vitamins, tambal, prutas, pan, ug peanut butter, sabay taguan din na to ng subra diri badi. Taguan na to na badi, ibili na to ng iskalibo, pag abot sa sawa, dara o, nakasapi, pag-uguan 5, imuha ng iskalibo, sabay hapak sa lubog. So mag-shoutout na punta ba di sa atong mga solid supporters ba di ha. Priority na to ba di ang mga musir sa atong mga video ba di. Priority sa nato sila ba di ha. Sa di pa mata magsugod og shoutout ba di. Sa mga mahiligon og Pitmaster Live di ba di ha. I-message lang si Boy Lamlam ba di para ikiter ta ka ba di. Ha? Matik na siya ba di. I-message lang ko ba di sa mahiligon lang. Susugdan na to ni ba di og shoutout ba di. Kay ubay-ubay ni mga 20 pa ni. Daghan pa kay nakapila ba di. Perti bang naghanag nakapila.
Sugda na to niglagapak dayon badi. James Poner Rimutigi, shout out badi ha. Jimboy Pudong, shout out. Saysay Albarasin Tiro, shout out badi. Rimar Prias, Pebrero 14 from Lupon, shout out. Billy Jan Bahay, Glenn Masikampo, Jones Kasabong from Santo Tomas, shout out badi. Win Diala, Tanix Medel Hernandez from Maramag Bukidnon, shout out badi. GR Dominayo, shout out badi. Clarence G. Federico Pilipas, shout out bade. Alex Maan Panset, shout out bade. Joy Kalibadan, ha, pakishare sa itong video bade. Robert, shout out. Mike Tabanaw Patricio, shout out bade. Junkors Courage Backyard, shout out bade. Pashare sa itong video bade. Gerald Pugoy, Nico Relatado from Hagunoy, Davao del Sur, I love you bade, ha, pashare sa itong video bade. Paro G, Rastaman from Dubai, amping dia sa abroad bade. I love you all bade. Amping ta kanunay, matslab lang ta kanunay bade.